37 ka mga lugar sa Pilipinas ang ginakonsidera o ginamonitor karon sa Department of Interior and Local Government kung DILG nga posibleng maapil si Election Hotspot sa 2025 midterm elections. Sa 37 ka lugar, 28 niini ang sakop sa Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao kun Barmm. Kini sumala ni Interior Secretary Jovic Limulya. Gawas sa Barmm, iya usab ginganlan ang 3rd ug 4th District sa Leyte ug sa Central Luzon nga apil sa ilang listahan. Sumala sa kalihim, mas gamay ang ilang gikonsidera nga election hotspot alang sa 2025 elections kung itandi sa mga milabayng eleksyon. Hinungdan nga wala ikonsidera sa gobyerno nga mamahimong gubot ang 2025 midterm election. Apan, bisan layo pa ang 2025 election, daghan na og mga insidente sa pagpatay ang nahitabo. Apil na ang pagpusil patay sa duwa ka opisyal sa Commission on Elections didto sa Barmm ug duna nay mga kasong pagpanghasi ang natala sa PNP. Kahinumduman nga usa ka election officer sa munisipyo sa Nonongan didto sa Lanao del Norte ang gipusil patay. Giila ang biktima nga si Mark Orlando Valiser II nga giambush niya atong Nobyembre 25, 2024 samtang nagmaneho kini sa iyang kotse sa barangay Curva Miagao, Salvador, Lanao del Norte. Sumala sa report sa PNP, biktima si Valiser sa riding in tandem. Gawas ni Valiser, gipusil patay usab si Jose Bobot Osorio niadtong Nobyembre 18 didto sa barangay Tantangan didto sa South Cotabato. Si Osorio kanhi barangay chairman nga mi kandidato pagka vice mayor sa 2025 midterm elections. Samtang niadtong Nobyembre 23, 2024, gipatay usab si Janeco Alan Pandoy, election assistant officer didto sa Sampaguita Poblasyon sa munisipyo sa President Quirino Sultan Kudarat. Sama ni Valiser, gipatay si Pandoy sa wala pa mailhing mga suspect nga nakamotor samtang nagmaneho kini sa iyang motor. Niadtong Setyembre, una nang gimanduan ni PNP Chief Police General Romil Marbel ang iyang mga commanders sa pagsugod sa pag-ila sa mga posibleng election areas of concern alang sa umaabot ng eleksyon. May namomonitor tayo mga intense political rivalries because hindi naman talaga natin may iwasan na may mga maiinit po talaga mga kandidatu dyan, particularly doon sa mga areas na perennial na mga nasa red areas po. So definitely this will be considered for purposes of increasing po yung ating deployment sa mga areas po na ito. Kagahapon sa buntag, nagkagubot sulod sa compound sa Marawi City Hall sa dihang gidakop sa mga personahe sa National Bureau of Investigation si Vice Mayor Anwar Moros Abeden Abdullah Rauf tungod sa kasong murder nga gipasaka batok kaniya didto sa Caloocan City. Sumala pa sa kampo ni Vice Mayor Abdullah Rauf, politika ang metsa sa pagdakop kaniya. Tungod kay midagan kini pag-usab isip Vice Mayor sa umaabot ka 2025 election. Ginalantaw na usab sa PNP kung gikinahanglan ba ang dugang ng mga personahe nga ipakatag sa pipila ka mga lugar sa nasod para mas mamonitor ug mabantayan ang seguridad hilabi na nga hapit na ang 2025 midterm election. Sa kasaysayan sa eleksyon sa nasod, kanunay mag-una ang Mindanao sa listahan sa election hotspots ug sagad sa mga lugar didto nahimutang sa Bangsamoro Region. Shiny Bulyaser, Newsline Philippines, stay safe!